Ang pagdisiplina sa Ginoo sa imong kinabuhi mahinungdanon gayud kana. Ayaw gayud kana tagay og dautan nga kahulugan. Tungod kay disiplinahon sa Dios ang iyang mga tinuod nga anak. Ayaw gayud ibaliwala ang pagdisiplina sa Ginoo sa imong kinabuhi igsoon. Tungod kay usahay ang Ginoo mogamit og tao aron pagkorek, pag-usab, pagbag-o sa atong mga kinabuhi, pinasubay sa iyang kabubuton aron mahimo kita nga matarong sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan ug aron maglakaw kita sa kamatuoran, maglakaw kita sa kahayag nga iya gayud sa Dios, sa kabubuton sa Dios. Busa ang Ginoo iya gayud kitang disiplinahon. Mangita og paagi ang Ginoo aron pag-usab, pagbag-o sa atong mga kinabuhi. Tungod kay gusto niya nga magsubay kita sa iyang dalan, dog dili dalan sa kalibutan, kundili dalan gayud paingon sa iyang gingharian. Gusto niya nga mabag-o ang atong mga kinabuhi. Gusto niya nga mahimo kita nga matinud-anon ngadto kaniya. Busa kung badlungon ka sa Dios igsuon, isipa gayud nga kana nga pagbadlong kanimo mahinungdanon gayud kaayo. Hinumdumi nga ang pagbadlong sa Dios sa imong kinabuhi aron lang na nga mahimo kang tinuod nga iyang anak. Hinumdumi nga ang pagbadlong diha sa Dios sa imong kinabuhi, gibadlong ka tungod kay tinuod ka nga iyang anak. Tungod kay kung dili ka tinuod nga anak sa Dios, dili ka niya badlongon. Pasagdan lang kaniya. Apan concern ang Ginoo sa imong kinabuhi igsoon, tungod kay dili siya gusto nga maglakaw ka sa dalan nga dili uyon siyang kabubuton. Hebreo 12, versikulo 5 hangtod sa 6. Nalimot ba kamo sa makapadasig nga mga pulong nga gisulti sa Dios kaninyo, ingon nga iyang mga anak? Anak, isipa nga mahinungdanon ang pagdisiplina sa Ginoo kanimo og ayaw kaluya kun badlungon kaniya. Sa bersikulo 6, kay disiplinahon sa Dios ang tanan nga iyang gihigugma og kasliguhon ang tanan niyang anak nga iyang giila. Mao na igsoon hinumdumi nga gihigugma kapag ayo sa Ginoo. Concern ang Ginoo sa imong kinabuhi, tungod kay dili niya gusto nga magkinabuhi ka nga kalibutanon. Gusto niya nga magkinabuhi ka nga adunay Kristo diha sa imong kinabuhi. Gusto niya nga magsubay ka sa iyang kabubuton, sa dalan paingon sa iyang gingharian. Dili siya gusto nga masalaag ka, gihigugma ka sa Ginoo igsoon. Mao nay rason nga badlungon ka gayud. Ayaw ka na tagay og daotang kahulugan. Tungod kay gusto ni Lord nga mahimo kang matarong sa imong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Mahinungdanon ang imong kinabuhi ngadto sa Ginoo. Mao nay rason nga badlungon kita sa Ginoo. Tungod kay nagtan-aw gayud siya sa atong padulngan. Busa igsuon kung badlungon ka sa Dios, ayaw ka discourage, ayaw ka luya, kundili pagmadasigon, hinumdumi nga gihigugma ka sa Ginoo. Mao nay rason nga gibadlong kaniya. Hinaot nga willing ka nga magpabadlong sa Dios ug imo siyang higugmaon sa tibuok nimo nga kinabuhi. God bless sa tanan.